Usa ka babae nga tulo ka bulang buntis ang gitigbas patay sa kaipon niini nga 26 anyos nga lalaki sa Sagay Camiguin. Ang sospek napalgan usab nga patay na. Ang detalye sa report ni James Pauloyap. Sabado sa hapon, girespondihan sa Sagay Municipal Police Station sa Sagay Camiguin Province ang nahitabong pagpanigbas sa sitio Kabayabasan. Pagresponde sa kapulisan, naabtan na lang nila ang usa ka babae nga nakahigda og adunay samad sa wala og tuo nga bahin sa liog niini. Giila ang biktima nga si Karen Hamito, 33 anyos. Sumala sa otoridad nga ginatudlong sospek sa krimen ang ka-live-in sa biktima nga si Rodrigo Bagis Jr. Aduna sila panaglalis sa iyahang live-in partner nga si Rodrigo og dito sa ilahang pagpanaglalis miresulta kini sa violente. This is a crime of passion. So ang motibo nga ato agyong nasuta is kaning pagselos sa maong suspitsado ngadto sa iyahang live-in partner. Misulay pagtabang ang amahan sa biktima apan wala na makaduol sa kahadlok nga lakip siya matigbasan. Dali sab kuno nga misulod sa ilang balay ang sospek. Gibutyag matud pa sa mga ginikanan sa biktima nga matag mag-away ang duha, ginadapatan gyud ang biktima. Gikumpirma sab nila nga tulo ka bulang buntis si Karen. Afterwards, kining suspetsado nato na si Rodrigo Bagis, nagpakamatay kini siya sulod sa ilahang balay mismo. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa One Mindanao.